Kumusta mong tanan dinha sa BJMP, Giholngan City? Dako na akong kalipay nga makaistoryahanay og makatuon sa pulong sa Ginoo karon. Ang akong tang gusto nga magkita kita usag-usa. Kay ang nahitabo karon ako lang ang inyong makita. Apan ako usab gusto kong makita mo. Gusto akong makaistoryahanay mong tanan dinha. So bason kung someday kung mag-abre na ang BJMP, muanha din ko sa Pilipinas. Kay naa ko'y ticket para makabisita ako dinha ninyo. So sa walay paglangay-langay, gusto lang ko magpasalamat sa tanan nga nagtrabaho para maging successful kining atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, ako lang ingnon nga init kaayo diri ron. Ug usahay mosulod sa air conditioning, bugnaw, so naubo kog jutay. So pasayloa lang ko kung makaubo karon. So sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Magampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat nga ikaw ang nagpakamatay kanamo. Daghang salamat nga tungod sa imong gugma, imo kining gibuhat. Imong gipadala ang imong bugtong nga anak nga si Jesus aron nga ihatag niya ang iyang kinabuhi. Ginoo, hinaot punta nga ikaw ang among teacher karon, nga imong mosulod ka sa among kasing-kasing o tudluan mo kami kung unsay gusto namong maantiguhan karon. Kining tanan among gihatag sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So ang atong pagtuon karon, gusto lang ko nga kitang tanan mahibalo. O be reminded nga dili nato malimtan nganong gisulat ni Juan. Gisulat ni Juan aron nga kita motuo og mosalig nga sa ngalan ni Jesus nga siya ang Misaya, nga sa atong pagtuo sa iyang ngalan, makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. Mao nay purpose, mo nay tuyo nga gisulat niya ni. So kini ang atong pagtuon karon sa kapitulo 3. Gikan sa kapitulo 3 o kapitulo 17, mao ni usa ni sa pinaka-importante nga gisulti ni Jesus. Mangutana lang ko ninyo. Sa dihang kini personal ni. Kamuray mo mutubag, dili ko makatubag. Sa inyo lang ning hunahuna. Sa dihang dinay pulis nga may adto sa inyong balay para dakpon mo. Aduna ba'y panahon nga nakapamilit kamo sa inyong pamilya? Aduna ba'y panahon nga kamo nakasulti kung unsay pinaka-last nga inyong isulti sa inyong anak? Anak nga babae, anak nga lalaki, sa imong asawa, o kung ulitaw ka, unsa may imong gisulti sa imong inahan o sa imong amahan. O kung naada kay girlfriend, unsa may imong gisulti na panamilit unsa man. Ikaw ray nahibalo. Karon ang atong pagtuon mao ang panamilit ni Hesus sa iyang mga disipulo. Kay kini wala nay 24 oras, kini Huwebes ni sa gabi. O kahibalo kita nga pagka Biyernes, sunod nga adlaw, ihatag na ni Hesus ang iyang kinabuhi. Kanang Biyernes, kanang adlaw, adunay 156,000 nga mga karnero nga ihalad dito sa templo. Aron nga ang mga sala sa sobra sa pila ka milyon nga tao mawala. Apan si Jesus, usa ka Ginoo nga mianhi dinhi sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Aron nga minilyon nga mga tao nga musalig kaniya, matagan og kinabuhi nga walay katapusan. So
Sa walay langay-langay, moadto na kita sa atong leksyon. Kumao ni mga panamilit ni Jesus sa iyang mga disipulo. Kay pila na lang ka oras, dakpo na siya. So magsugod kita sa versikulo 1, kapitulo 13. Guys, naanabumo din ha. Gihugasan ni Jesus ang tiil sa iyang mga tinunan. Sa atong pagtuon sa kapitulo 12, kinsa may gahugas sa tiil ni Jesus. Gihugasan og pahumot, mahal kaayo si Maria iyang gihatag ni. Karon ang atong title, gihugasan ni Jesus ang tiil sa mga tinunan. Versikulo 1. Besperas kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Kamong tanan ato na ning gitunan unsa man ning kasaulugan sa pagsaylo. Dako kay ng fiesta. Pila ka milyon ang moadto didto sa Jerusalem para magsaulog sila sa dihang ang angel of death, ang anghel sa kamatayon, milampas lang nila nga sila naluwas. So dako kay ning celebration. Bisag karon nag-celebrate gihapon sila. Pero anyways, kini bisperas na. Nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya ni ining kalibutan o pag-adto sa Amahan. Miabot na ang panahon. Adunay panahon nga siya patyon unta batuhon, pero ang iyang panahon wala pa moabot. So sa 33 ka tuig, adunay timetable si Jesus. Adunay schedule siya. Miingon siya, ang panahon nga ihatag ang kinabuhi miabot na. Nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya ni ining kalibutan o pag-adto sa Amahan. Hain man siya gikan siya sa Amahan. Gikan siya sa langit, mubalik siya. Og mubalik usab siya para kanimo o para kanako, sa mga tawo nga mituo o misalig kaniya. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga aniya sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Unsa may mga importanteng pulong ani nga atong tan-awon. Miyon siya kanunay nga gihigugma, importante kay na. Kadtong aniya dinhi kadtong mga sumusunod niya og aduna pay pulong hangtod sa katapusan. So mao ni dakong promise saad sa Ginoo sa mga tao nga misalig kaniya. Gigugma hangtod sa katapusan. Mao nay gugma ni Jesus. Versikulo 2. Nanihapon si Jesus og ang iyang mga tinunan. Mao ni giingon nga the last supper, ang pinakakatapusan nga panihapon ni Jesus sa iyang mga tinunan. Inyong makita adunay mga balay sa atoa nga usahay makita nimo ang dako kay picture nga si Jesus nagkaon sa iyang mga tinunan. So dinhi ni gikuha pinakakatapusan nga pagkaon ni Jesus sa iyang mga tinunan. Niadtong taknaa gitisok na ni sa yawa ngadto sa hunahuna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudi kang Jesus. So posible usab nga pila ka adlaw nang gihuna-huna ni Judas nga unsay iyang himuon. Posible nga ang nganong misunod siya ni Jesus nga makakwarta siya ni Jesus. Og nakita niya nga dili siya makakwarta. Si Judas matingala kita. Pila ka adlaw, tulo ka tuig siya nga nag-uban-uban ni Jesus. Nakita niya og nadungog niya ang mga sermon, ang pagtudlo ni Jesus. Tulo ka tuig daghang kay gisulti si Jesus, daghang gitudlo. Nakita ni Judas ang mga milagro ni Jesus. Si Jesus milakaw dito sa dagat. Si Jesus mihatag siya bagong kinabuhi ni Lazarus. 4 na kadlong namatay, baho na iyang gihatagag bagong kinabuhi. Ang usa ka tawo nga dili makakita, iyang gihatagag bagong mata. Ang mga sobra sa 10,000 ka tawo nga gutom, iyang gipakaon. Nakita ni Judas apan wala kini epekto sa kinabuhi ni Judas.
Daghang mga tao karon sa kalibutan, bisag dinhi sa Amua, diri sa Canada. Daghang mga tao nga dili mo ni Hesus. Bisag sa ubang lugar, daghang kayong dili mo ni Hesus. Apan si Jesus misaad nga siya lang ang makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Nganong man, usay mangutana kita, nganong nagbudi man si Judas? Nga nadungog man niya ang tanan. Wala siya mosalig. Wala niya pasudla si Jesus sa iyang kasing-kasing. Kung wala si Jesus sa iyang kasing-kasing, kinsa may misulod? Ang Satanas ang misulod. Posible usab nga kung wala si Jesus sa imong kasing-kasing, kinsa may mosulod? Versikulo 3. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa Amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Unsa may pulong ani nga importante kaayo sa versikulo 3. Gitugyan kaniya sa Amahan ang tanang gahom. Ang tanang gahom, siya ang gabuhat sa kalibutan. Ang tanang gahom dinhi sa kalibutan gihatag sa Amahan. So, unsa may buhaton niya sa gahom niya nga gihatag. Dinhi sa among lugar, daghang mga tao nga siging mag-exercise, makita mo ang ilang mga lawas sa lalaki nga dagko kay mga muscle. Ako gamay lang akong muscle. At pagkatapos pangutanon nimo sila, unsa may gamito nimo sa imong gahom nga kanang muscle, kanang dako nimong lawas. Mingon sila, amo lang ning gustong ipakita. Daghang dako kayong gahom, dagkog lawas, pero dili mutabang sa balay. Dili gamito nila ang ilang kusog aron makatabang. So nindot kayo nga atong tan-awon nga ang tanan nga gahom gihatag ni Hesus. Gihatag sa Ginoo ni Hesus. Kinsa may mga tao dinaaron sa gihulngan nga gihatagan og tanang gahom gihatag sa Amahan ni Hesus. Gikan sa Dios ug moadto siya sa Dios. Siya gamhanan. Versikulo 4. Bosa mitindog si Hesus. Sa dinhang galingkod na ang tanan ng mga bisita sa panihapon, si Hesus mitindog. Posible na tingala sila ang mga disipulo nganong mitindog man ni si Hesus. Versikulo 4, mitindog siya o gihukas niya ang iyang sapaw o nagbakos siya tualya. So, di na siya tualya. Iyang gibakos ang tualya, unsa man siguro himuon ni Hesus. Unya, naghuwad siya tubig sa planggana o gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinun-an o gipahiran sa tualya ang iyang gibakos. Wow! Kini katingalahan kaayo nga siya ang naghugas sa mga tiil. Sa panahon ni Hesus, ang mga dalan dito hugaw kaayo, dinay lapok, walay semento, walay asfalto. So ang mga tao adunay sandalyas, mahugawan gihapon kaayo ang ilang mga tiil. So kung imbitahon, pagsulod nimo sa balay, ang pinaka-lowest, ang pinaka-slave, pinaka-ubos kaayo nga slave, nga sulugoon, ang pinaka-ubos nga sulugoon, maoy mo hugas sa tiil, nga may lapok, nga siguro nakatunog ni og mga tai sa kalabaw, siya ang maghugas. Mao nay posisyon sa usa ka tawo. Apan, unsa may gibuhat karon ni Hesus? Siya ang nanghugas sa iyang mga disipulo. Kay balo ba mo nga sa paglakaw sa mga disipulo paingon ni ining balaya ni ng supper, kini mga disipulo nag-argue, nagsumpaki. Unsa may gisumpaki nila? Nagsumpaki ay sila kung kinsay sikat nila, kung kinsay makalingkod sa tuo ni Hesus sa wala ni Hesus, nga kung naanay gingharian, kinsa may taas sa posisyon.
kinsa may magsikat nila, sila nag-argue ning mga disipulo. Sila si San Pedro, San Juan, sila nag-argue. Kinsa may sikat sa paglingkod nila bisag usa sa kanila. Walay may voluntaryo nga manghugas. Ang atong Ginoong Jesucristo ang gihatagan og tanang gahom sa kalibutan. Siya ang nanghugas. Pareha lang ni gobernador sa Negros na siya ang manglimpyo sa kasilyas. Palitag sorry. Na siya ang manghugas. Mayor manghugas. Mura sila matingala kita. Apan kini si Jesus, pinaka-powerful, siya ang nanghugas. Kay walay nagboluntaryo, siya ang nanghugas. Ambot kong ako, nahibalo ko sa tanan nga mga tao dinha sa mga bisita nako. Kabalo ko nga usa magbudhi, dili na ako sa imbitahon. Kung aduna ko'y party, or dili na ko hugasan niyang TL, o kini mga disipulo nga gustong magpasikat lang, dili na ko hugasan ang ilang mga TL. Apan ang atong Ginoong Jesucristo, nagpaubos siya. Gitudluan niya kita. O kung gusto kang mahimong leader, nasa in English. If you want to be a leader, be a servant. Kinahanglan kung gusto ka maging pangulo, kinahanglan mahimo kang servant, mahimo kang sulugoon. You'll be a good leader kung maayo kang sulugoon. Mao ni gipakita ni Jesus sa kanilang tanan. Sa wala pa ni sila nagkaon ha. Versikulo 6. Midol siya kang Simon Pedro. Hugasan niya ang tiil ni Simon, ang uban na hugasan na. Og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba diay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat. Kung dili karon ka makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot kara unya. 8. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas kinimo sa akong mga tiil. Gikan sa Griego nga salita nga sinultian miingon nga dili gyud. Bisag unsa pay metabo di nimo hugasan. Mao na sa original. Unsa may gisulti ni Jesus? Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako. Wow. Giingnan niya si Pedro. Mao ni si San Pedro giingon ni Jesus, kung di ka magpahugas, wala kay labot kanako. Si Simon Pedro mitubag, kung mao kana, Ginoo. Dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi hasta usab ang akong ulo og mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga manghugas pa. Gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na. Ang unsa may bot ipasabot ni Jesus. Hinlo, gipaligo na nila siya. Mao ba ni interpretation, mao ba ni bot ipasabot ni Jesus nga nahinluan na sila sa ilang mga sala. So, gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus, kinsa ang magbudhi kaniya. Busa miingon siya, kamong tanan, hinlo na gawas sa usa kaninyo. So, unsa may bot ipasabot ni Jesus? Kung ikaw ug ako, misalig ug mituo sa tibok nimong kasing-kasing, nga ikaw nahugasan ni Jesus, nugasan ni Jesus, nahinluan ka na niya. Apan, tungod kay naapamanta dinhi sa kalibutan, magkasala gyapon kita.
sa atong paglantaw, sa atong panghuna-huna, sa atong pagsulti. Magkasayop gihapon kita. Apan dili bot ipasabot nga kita ma-impyerno. Kung dili, mangayo kita pasaylo. Dili na kinahanglan nga maghulat kag Domingo nga mga pasaylo. Kay si Jesus miingon nga kung mangayo kag pasaylo, ako kang pasayloon. Bisan asang dapita sa imong silda, makapangayo kag pasaylo. Bisan naglakaw ka din na, makapangayo kag pasaylo, mapasaylo ka. Mao na ibot ipasabot. Human niini, versikulo 12, human niya hugasi ang ilang mga tiil, gisulob usab ni Jesus ang iyang mga sapaw, ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamisa, unya nangutana siya. Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Nakasabot ba kitang tanan kung unsay gibuhat ni Jesus? Kamo nagtawag kanako magtutudlo o Ginoo, ug husto kana kay mauman kana ako. So nayo ba ng mga relihiyon nga moingon nga si Jesus wala man moingon nga siya ang Ginoo? Apan karon atong mabasa dinhi nga siya miingon husto kana kay mauman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Ang bot bang ipasabot nga manghugas lag tiil o mag-alagad kamo? Ang bot ning ipasabot, ako moadto na mo panaw. Kamong mga 11 ka disipulo, magtabanganay mo. Mag-alagad mo usa-usa. Kay ang trabaho sa Ginoo to spread the gospel, kinahanglan teamwork. Ayaw mo pag-away-away. Kundi magtabanganay mo tanan. Mao ni but ipasabot ni Jesus. Bisag kamo usab dinha sa BJMP, magtabanganay mo. Kung tinuod gyud nga kamo misalig sa atong Ginoong Hesukristo. Naghatag ako kaninyo panag-ingnan aron nga inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Mao na gingon ni Jesus kanila. Ako doon ako mularga, doon ako ihatag akong kinabuhi, kamong tanan magtabanganay kamo. Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo sa labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuuran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. So adunay importanteng pulong, bulahan kamo kung inyong sundon ang gitulo sa atong Ginoong Hesukristo. 18, wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa akong gipili apan kinahanglang matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tawo nga nakipagsalo-salo kanako sa pagkaon nahimo nga akong kaaway. Gisultuhan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao. Importante kining pulong nga ako mao. Sa dihang nakita ni Moses ang Ginoo didto sa bukid, nangutana siya, kinsa may imong ngalan? Mingon ang Ginoo, mingon si Jehovah, ako mao. Si Jesus mingon nga ako mao. So kinsa katoy nakita ni Moses dito sa nga nagdilaab nga mga sagbot, si Jesus kadto. Versikulo 20, sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong gipadala, mudawat usab kanako. O ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Versikulo 21, human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo og miingon sa walay lipod-lipod. Sultihan ko kamo nga ang usa kaninyo magbudhi kanako.
Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa ang iyang gipasabot. 23. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Hesus naglingkod tupad kaniya. So atong makita kinsa man tong gimahal ni Hesus, mao si Juan kining gasulat. Pero wala siya moingon nga ako si Juan. Gimahal ni Hesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya og miingon. Pangutana si Hesus kung kinsang iyang gipasabot. So si Pedro layo-layo. Busa ang maong tinun-an misanpig pag-ayo kang Hesus og nangutana. Kinsa man siya Ginoo? Kinsa may magbudhi? 26. Siya mao katong hatagang ko ni ining tipik sa pan. Human ko kini ikatuslob. Akong gisugo. Wala na ako gisugo. Akong gihangyo ang mga asawa nga magpalit og pan. Para nga adunay example. Bago man niya. Unsay gingon ni Hesus? Unsay gingon ni Hesus? Atong tanawon. Siya mao katong hatagang ko nining tipik sa pan nga sa pan human ko kini ikatuslob. So sa ilang pagkaon sa pan na sila ituslob sa olive oil. So ako lang ikuan. Ituslob na ako sa kape. Pan og kape gwapo kayo. Pero human ko kini ikatuslob. Tango kini tipik sa pan human ko kini ikatuslob. Wala man si Judas dire sa balay. Ako na lang mukaon. Mitubag si Jesus, busa mikuha siyang pan o gituslob niya kini o gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Dili ito pandesal. Maayong inyo din na pandesal. Unsa man rin yung snacks karon. Pero anyways, 27. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Mingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa ni adtong dito sa kananan nga nakasabot nganong gisulti kini ni Jesus ngadto kang Judas. 29. Kay si Judas man ang nagkupot sa puntel sa kwarta. Pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa iyang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya sa paggula gabii kadto. So mao nang gabii na nga si Judas muadto dito sa mga pari, sa mga Hudiyo nga gisulti kung hain magtago si Jesus. Versikulo 31. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon ang anak sa tawo, si Jesus ang anak sa tawo, gipasudunggan ug ang Dios gipasudunggan pinaagi kaniya. O kung ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaaga sa iyang kaugalingong himaya o kini iyang buhaton dayon. Mga anak, versikulo 33, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. So bag-ong sugo. Bantay ninyo. Unsa may gisugo ni Jesus nilang tanan. Paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. So mao iyang gisugo pinaka last niya nga gisulti nga kini importante kayo maghigugmaay kamo.
sa usa ug usa. Mausab ka na ang iyang gisugo kanatong tanan. Kung kamo nga sobra sa 40, nga kung kamo tinud nga sumusunod ni Hesus, makita na sa uban. So dili ko gusto nga naay musaway nga makaingon ang uban, sige man namong ga attend sa Bible study. Pero unsa may inyong kinaiya? So ang gusto ni Hesus nga makita nila kanang uban nga wala ga-apel sa Bible study, makita nila ang inyong paghigugmay sa usag-usa nga tinuod kamong sumusunod ni Hesus. Di na may bawaan ninyo. Ingon siya, ako nahigugma ninyo. Akong ihatag ang akong kinabuhi tungod sa akong paghigugma ninyo kaninyo. Ako mag-alagad kaninyo. So maunay bag-ong sugo niya. Wala siya may sugo nga kamo mo simba mo kada Domingo. Pero importante gihapon na nga kamo magbasa og Bible. Importante gihapon. Apan ang pinaka-importante nga kamo og kita maghigugmaay og usa ug usa. Versikulo 35, kon maghigugmay kamo, unsa may tabo? Mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinud-an. So kung kamo maghigugmay usa-usa dinha sa BJMP, makita nila nga kamo mga tinud-an ni Hesus. Dili kamo mga tinud-an nako ni Pastor Grayson. Dili kamo mga tinud-an ni Hesus. Makita nila ang imong mga kinaiya. Versikulo 36. Si Simon Pedro nangutana kaniya. Simon Pedro, San Pedro, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili pa ka karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto ka ra unya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Mingon siya, andam akong pagpakamatay alang kanimo. Mingon andam akong magpakamatay. Si Jesus mitubag, andam ka ba gayud pagpakamatay alang kanako? Tinuod ba gyud na? Mingon si Jesus, sultihan ko ikaw, Pedro. Sa dili pa magtuktugawk ang manok, ilimod mo na ako sa ikatulo. Nahibalo si Jesus. Apan, nahibalo siya sa tanan. Apan, you know what? Iya gihapong gigugma si Pedro. Sa panahon sa gilansang si cross, sa cross si Jesus. Silang tanan nga hadlok. Apan dinay usa pero ang mga babae nga mga sumusunod ni Jesus wala mahadlok. Si Juan usab wala mahadlok. Apan gigugma gyapon ni Jesus silang tanan. Mao nay unsa kadako ang gugma ni Jesus. Magaampo kita. Ginoo hinaut paunta nga kaming tanan labi na dinha sa BJMP maghigugmaay og usa ug usa. Sa ngalan ni Jesus. Amen.